to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ka po niyo bus kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padami kiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karong mahigala nga Lunes o gapit sa 27 na buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin, Presidente Ferdinand Marcos Jr. gingong wa mobabag sa impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Naapagyapon mahigalagi, buhi pagyapon nila ang hisgutanan labot sa impeachment. Ngani karong pitsa 31 dunay lain nga rally. Pero kini nga rally labot ni mahigala sa labihan ka dili makiangayon nga budget nga gipalabang karon tuiga. Pero ang uban sa ingon nga apil na kuno ang panawagan nga impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Straight to the point. Sige, unsa man kay tinuod na ala. Sa pikas bahin mga kagalaan, pero malagyan akong gingon bisa pa og naay suporta sa presidente wa naay suporta mahigala karon mga panahon na wa na gyud. Ang tay mga kagalaan medyo apiki na gyud. Lumikan mga higala kay dili madugay magsugod na ang campaign period. Straight to the point. Sa pikas bahin ang atong pagpadayon mga kagalaan sa isyu labot sa comprehensive sexuality education nga naa na himutang ana mahigalang balaod nun nga gipapasar mahigala ni Senator Risa Hontiveros labot mahigala sa Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Straight to the point. Prevention, pag-prevent, pagpugong niining mga batanon nga di mo mabdos. Gumikan mahigalas problemas kadaghang nabuntis. Ubuot mahigala nga sulbaron sa gobyerno i-address kini mong problema. Alang kang Senator Risa Hontiveros, mauni mga higala ang solusyon nga ipasar kining Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023 nga kinahanglan mapasar gyud sa 19th Congress. Straight to the point. Sa dili pa matapos kining maong kongreso, kinahanglan mapasar kining mga balaod nun. Apan doon na daghan na kabantay mahigala medyo dili maayo ni alang sa mga ginikanan. May hinungdan mga kagalaan nga iya kunong i-file ang substitute bill. Straight to the point. Bantayanan kini mga sukid tigpaminaw kini nga giingong substitute bill. Naglalis pa sila mahigala nga di kuno mabasa diha kanang pulong masturbation. Ato ning tagag pagtagad kay kining iyang balaod noon mga higala, balikon ako, I have nothing against Senator Risa Hontiveros. Kay dunay mga issues may gala magkaparihata og baruganan. Apan kini mong issue medyo apiki kini labi na sa mga ginikanan nga naminaw nako karon. Kay niining mong balaod noon may higala diha na patik sa mong balaod noon apil diha ang comprehensive sexuality education dili tudlo mahigalas kabataan. Ang komprehensibo nga sexuality education. Komprehensibo gyud, labaw pas comprehensive insurance. Ato lang nga gikataw-katawa ron mga higala, tagan tanig pagtagad karon nga buntaga. Kay ipatudlo din handapita unya kana mga higalang gilatid nga basihanan ipasubay sa international standard. Diha nang dapita mga kaigalan, di mo maklaro nga dunay mga masturbation, naglalis pa sila nga, wa may mabasa. Abay, wa mabasa nga, imo nang palawman ang imong pagbasa. Pag ingon nga ang standard gamiton international standard, ginalan ka mo basa nga to sa international document, international standard sa WHO o di gani sa UNESCO. Dito mahigala sa WHO, gibutyag dito, pangilog-kilugan mo kung akong i-detalye ninyo.
Di ko na lang ginyo detalye. Ako lang inyon nga, elementary students, tudluan na, komprehensibong pagtudlo sa contraceptives. Apil ang pagtao dun sa pagtao sa kondom. Diha sa elementarya, tudluan na mahigala sa masturbation. Jadi di man mabasa ang masturbation, dili mabasa. Pero mabasa nimo international standard. Muadto ka sa international standard. Pareha na mabasa ka sa Revised Penal Code, mabasa ka sa Book 2, na diha ang mga krimen, di ka kabasa pila ka tuig ang priso. Kinalan ka mo balik sa Book 1, mabasa kag laing libro, aron imo mahibaw-an pila ka buok, pila ka tuig ang prisohonon. Kay mingo man lang Book 2 manghigala nga punishable by prison mayor, punishable by reclusion temporal, punishable by reclusion perpetua. Nana naman. So kung gusto ka masayod sa detalye, adto ka sa Book 1. Kay tuwa dito ang penalties. Straight to the point. Sad ni nga. Muna ko ingon, reading literally na di ni mo mabasa. But sabto na to, reading between the lines. Unya, doon na po gipatik niya, bisa pa din mo atong lain dokumento, ang komprehensibong pagtudlo mahigala sa contraceptives. Delikado mga kagalaan nga, kinikaron, mag-istorya ka na mga minyo, mingo man, ay sa palabig saba, kay na naminaw dalaga. Ay palabi og sabat ni store, kay na naminaw ulitaw. Kay prisam, atong ipresyom nga kini sila mga inosente. Abay inosente mga sukit di paminaw nga tudluan man sa tanan. Sa komprehensibo na gyud nga pagtudlo mga kaygalaan. So kanang imong anak dinha, bisag elementary pa, maswito pa na nimo nga mogamit anang mga contraceptives. Ang kuno na to daan karon nga ang mga bata maswito pa sa mga dagko sa internet, maswito pa sa gadgets. Og doon na manghigala kalibugan ng pamilya, mangutana nga to sa bata nga unsaon ganin ni pagpislit kining cellphone. Kana kay mga digital natives na sila. Kana mga bata ron, maswito pa na sa mga ginikanan. Og maghisgot ka may cellphones, maghisgot ka ga kuri-kuri niya sa computer ay lupig ana. Maabot ang panahon kung kini mga balaod mahigala mapasar gyud. Swito pa ang bata mahigala unsa paggamit sa kondom. Ikumpara sa ginikanan. Ato lang nangiyagi katawa mga sukid di paminaw pero ato nang isgutan karon butaga. Sa ato pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. ato mahigalang hagpaton kini mga balaod mga sukid di paminaw. Ang nakapatik nining mao nga balaod nun. Kini guban pa misgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point. The attorney, Rufil Fernandez Banyok. Ang #1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Nakatatak yan sa latest official survey ng KBP Kantar. Straight to the point. Kamoy akong pabuton sa may inyong gusto na tong isgutan ron, kinibang kang Risa Ontiveros nga balaod, kinibang sa Surigao, kinibang mahigalang sinulog sa Carmen, oro niyang tataod lang ni, asa may ito unahon, o gusto mong viral. Ready lang ng virals. Now, atong isgutan mga sukit tigpaminaw, balikan ako ni. Kay kining kang Risa Ontiveros mahigalang balaod nun, ato sa ning i-discuss mahigala, depende na sa gusto ninyo sa mga netizen, Ready naman diri tanan kay giandam naman ni kasama ang names kinyones si mga virals. Pagsulti lang mo sa inyong gusto. Karon mga higala, kita magod sa Pilipinas lahi gyud tag kultura sa uban. In fact, kita mo ay only Christian country in the Far East, mga suking tigpaminaw. Ang ato mga silingan nga mga lugar, ang ato mga silingan mga nasod lahi mang ilang pagtuo. Nasa'y pagtuo ni Allah, nasa'y pagtuo ni Buddha, o adto ka sa European nga mga countries lahi po nilang pagtuo. Praktikal sa gito sila kaayo dito mga kaigalan. Mabitan nang dunay mga parokya dito sa mga European countries mga kaigalan, nanirado na kayo ng uban. Dili sa US, lahi-lahi gyud no? Now, kita sa Pilipinas, doon na tayo kultura kay tungod manghigala nga dako nga porsyento Kristiyano na to din medyo og maghisgot tag international standard medyo dunay kalainan gyud. Mobita na nga usan ni mahigala nga inigtugpan nimo sa eroplano kuno kasamang RV sa una maingon nga welcome to the Philippines, the only Christian country in the Far East. Nindot paminahon. Unya sa ato pa og maghisgot ta mahigalag mga kultura pagtuo lahi ta sa uban. Bueno, kinini ang balaod nun ni Risa Ontiveros, medyo dunay pagkasangit inigamay,
Kay tungod lagi ni. Kaya klaro-klaro man ang pag-istorya sa gyud mga higala. Doon naman sa gyud problema god, no? Ako balik-balikon ako, I have nothing against Risa Hontiveros kay doon ay mga issues may gala magkatukma tagbaruganan. Labi na kining budget may gala sa 2025 budget nga labihan ka wa magkadimao. Pareha tagbaruganan ni Risa. O kini pod mahigalang sa PhilHealth, pareha tagbaruganan ni Risa. Pero kining itabua may galang balaod noon, medyo maayo ang taog kanang tagaag time pod ni Senator Risa Hontiveros tagaanta sa dugang higayon nga mas tadihan og maayo kini. Di ta magpadalos-dalos aning maong balaod nun. Bisa pag maingon siya nga maghimo tag substitute bill, ayaw sa, inahinay lang. Careful lang ta. Atong acknowledge nga naan ning problema ha. Di na to ilimod na. Real talk ning ato. Kay ang data nga nakuha sa POPCOM, Population Commission, niadto pa ganitong 2023 ha. Wapay labot mahigalang pinaka-latest, 2022. Wapay labot ang pinaka-latest. Nianang tuiga 50,000 ka mga minor de edad ang nabuntis sa tibuok Pilipinas mga higala, ha? Straight to the point. Dili na basta-basta. Laliman ka nang nangabuntis na mahigalang 50,000 ka mga minors. Di na basta-basta nga problema, oy, ha? Now, kini ni ang tungod ining maong pagkabuntis. Nining mga minor de edad, ang solusyon matod pa ni Risa Hontiveros, tudluan na lang nato ning mga bata. Nga aron nga di mo buntis. Mo nang ipalabang kining mga balaod nga Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Sa Binisaya pa pagpugong nining mga batanon nga dili mo buntis. Tudluan na lang tanan, hasta contraceptives itudlo ng tanan. Aron pagpugong nga dili mabuntis kay naa naman gina. Mura man mga higala og give naman gina nga naa, ha? Naa naman ginandapita, da itudlo na lang ang tanan. Mao ni ang kang Risa mahigala nga baruganan ani. Onya kinilbang pulong adolescent mahigala unsa man ni? Dinhi sa balaod mga sukid tigpaminaw. Gidefine man ni mga sukid tigpaminaw kay doan naman ni ang section 1 aning iyang balaod non. Gibutang dire, this act shall be known as the Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Mao ni mahigala. Now, unsa man ning adolescents? Ang adolescents meaning, matod pa dinhi, refers to the population aged 10 to 19 years old. Straight to the point. 10 to 19 years old. Unya, elementary high school yun eh. Ha? Kini mga bataa mahigala. Ug unya, gibutang dinhi mga kaigalaan nga pagatudluan sila sa comprehensive sexuality education mga sukin tigpaminaw. Balikon ako, comprehensive sexuality education. O sa insurance pa ni comprehensive gani pulting kumpletuha gyud. Kay komprehensibo god, ha? Komprehensibo. Now, naay mga pictures diha dong ay lang ipakita mga naong dong, mga pictures mga bata, mga batanon pang nabuntis. Tinuod ba na nga angay ng sulbaron sa gobyerno? Apan pangutan na iniron wa batay laing alternative ini. Kay may tabo magud ani may gala panalitan do na kay anak karon. Ikaw ni store butang ta do na kay anak nga 5. Na usan na buntis guol ka magyud. Nga iyay na buntis man ni baby pamanako ni naghimo na maglaing baby. Labi pa karon mga bata mahigala nga dagko ng mga barog. Dako pagbarog sa amahan o sa inahan. Pero ang kabuot mahigala bida, baby pag yung kabuot, ha? Wapay na mauhang trabaho sa balay, ha? Di pa ka mumluto, di pa ka mumdungag, di pa ka mumuhugas plato. Why na mauhan, pero pati situhang manguyab. Ang resulta, mag-uban sa uyab, Jesus. Ang ginikanan mahigala in taon, nasayong na nga po. Muna ang solusyon ni Risa pa to, umauhon magaling ni, ato na lang tuduan sila unsaon kining tanan. Aron nga di sila mabuntis. Ha? So muna nga doon na comprehensive sexuality education, itudlo na kini sa eskwelahan. Karon doon na kay anak ni Store nga 5, nabuntis ang usa, tuluan na lang tanan. Ang pangutan na ron, may 5, napukbok anak ko sa'yo nabuntis, di na to kuhan ka nabuntis man, pero tuluan ni mong tanan, elementary, di ba kayo noon mo, resulta mahigala nga, dili na po hinoon mga kaigsuunan, ingnon ta, katong ka-inosente sa uban, nabukan nilang mata ni Store, naniyon din eh. Muna
nga kini mahigala bida. Akong hagpaton na to ron mga kaigalaan ha. Kining maong isgutanan ini. Kay comprehensive god sa tupap kompleto all in. Ha? Lock, stock, and barrel ha. Atong tiwasog hisgot. Human lamang pipila ka pahinumdum. Now, atong balikan mahigala. Kining dinahigod sa Prevention of Adolescent Pregnancy Act. Nagipasar mahigala ang Senator Risa Hontiveros. Nakalate din ha ang Comprehensive Sexuality Education. Unya, kini ra ba compulsory kini mga higala? Compulsory sa tanang public o private schools? Ha? Mabitaw nang naghuwat-huwat ko og nakatingog baka ang simbahan aning kalakiha. Mas mayo tingaling mas tadihan ni sa simbahan, no? Mao ni angay nga mabisihan unta pod sa atong mga kaparian ron. With due respect mahigala, mabisihan sa atong ayaw lang ipakita mga naong dong, ato lang i-blur dong, ato mga naong aning mga kuan dong. Kay mga mga minor de edad nga mga kuan, no? So ang solusyon ning Risa, puslan man nga na nga buntis na kini mga batan-on, tudluan na lang sila sa tanan. Nini mahigala mang balaod na nabutang comprehensive sexuality education. Sangan palandaan nga comprehensive sexuality education, medyo mabalaka kagamay. Adi gyud gamay, dako-dakong kabalaka gyud. Ngano man, timaw mo na ha, asam unsa man na pagkabasa nimo comprehensive sexuality education, ang noun ana kanamang education. Bitahon tato gipaunha adjective nga physical education kay PE ra ni. Pero pagingon sexuality education gipaunhan og adjective nga sexuality, makaingon ka murag kuyaw-kuyaw ni da. Gipaunhan pag yung laing adjective nga comprehensive. Ang noun mga higalang education gipaunhan og duha ka adjectives. Comprehensive sexuality. Na unsa man ang comprehensive sexuality? Da kanang kompleto. Kompleto. Bida, di ko na lang tingali sa inyo gusto i-discuss na to tanan gyud? Kwan? Or ako lang pingis-pingis. Bisag kini balaod lang mismo daan nagbutyag na gudaan. Tama ha? Ang section 6 ini balaora ha. Matod pa sa section 6 ini mga balaod. Nga gipapasa ni Risa Hontiveros. The CSE section 6 na part ni hagingon, ang compulsory sexuality education shall be compulsory part of education. Ha? Integrated at all levels. Ha? Compulsory din ni parihag ka ng mga katikista din nga mag human sa klase mga sige magkuan ta sa katikista mga wa mi labot sir ha kay kuan mi sir akong born again mi sir. Ma'am wa mi labot sister. Sige gawasan tong laing relihiyon kay wa man ni pinugsanay kay kuan man sa Katoliko man ako po sister kuan po ko Adventist po ko nya ako po sister ha iglesia po ko. Sige wa may labot ngadto sa public school. Pero kini wa man ang ingon din may gala sa section 6 the comprehensive sexuality education shall be compulsory part of education, integrated at all levels. Straight to the point. Integrated at all levels. Pag grade 1 pa lang, gitudluan na. Grade 1 pa lang. Anya, gibutang din mahigala o. Matod pa din Ya, ako lang ng ilagtulak, taas man kayo ng section 6. 25 pages ko ng iyang balaod nun. O malipat kag basa ni mo, kapuyan kag basa, kay wala may picture. Baliwa na lang ni mo, pero imong basahon Muna ko ingon, tanawa, basahan niya imong sabton. Giingon pa din sa second paragraph. Di abutang din The CSE, Comprehensive Sexuality Education shall include age and development appropriate topics such as but not limited to human sexuality, informed consent, adolescent reproductive health, effective contraceptive use. Straight to the point. Effective contraceptive use. Mahitabo gyud ni mahigalang imong anak nga elementary pa, swito pa sa contraceptives kuno sa ginikanan. Kay kamaon na mas na mahigala. Kay apil man ni ang mga unsa man pag-effective gyud nga effective na paggamit sa contraceptives. Hasta pagtaod sa kondom, i-demo na kasama ang client. Aswito na kay mga bata pa lang. Mao kuno kini ang tambal. Matod pang Senator Risa, mao na kini ang solusyon. Aron nga di na mga buntis kini ato mga batanon. So inay mga higala ang mao ni palawman po sa simbahan mga kagalaan ang ilang
pamaagi. Unsa may pamaagi sa Catholic Church ani? Ang leksyon sa Catholic Church nga kanang sex is for procreation. Ang leksyon mahigala diha sa catechism nga dili man na for fun lang. Ha? O nga rin sa mga Christian churches o sa inyo kasamang Inday RB unsa may pamaagi ana. Nga dili mo buntis ingon mo sa inyo mga pastor sa mga pare nga ayaw mo ana. Samtang wa pa mo musud ngadto sa laing chapters yung kinabuhi. Pagpugong mo. Ang kini mahigalang kang risa, hala, kumbati mo basta di lang mo buntis. Tudluan na mga higala ha. O nya giingon pa din mga kaigalaan. Ang purpose na giingon no? The purpose of which is to equip them with knowledge. Ang katuyuan ko nini aron makumpleto gid ma-equip sila. Sa may Bisayas pag-equip in DRB. Nga kana bang mahatagan sila. Equip yun, no? Mahatagan sila sa knowledge, sa kahibalo, sa skills, apil skills ha, sa skills ani mahigalang kanang kwan, unya to make informed and responsible choices about their sexual and social relationships. Nya sunod nga paragraph giingon. The CSE, ang kining comprehensive sexuality education shall be standardized and implemented in all public and private basic institution. Straight to the point. Implementar kini sa tanan mga higala nga publiko, ma-private school man ang imong anak or ma-public school, i-implementar kini mga kaigalaan. Nya, gibutang pa gyud niyo. So kadtong mga mingon ka USGR man imong anak gidaman gipadagan mas mga pare, San Carlos man gipadagan sa mga pare, gipadagan sa mga madre, dili pwede. Christian schools, di pwede kay nga naman mingon man ang balaod. Matud pas balaod no? CSE, Comprehensive Sexuality Education Delivery shall not be dependent upon the discretion of the school administration or its teachers. Straight to the point. Sa to pa di mo magbuot-buot ka mong school administrator. Kanang mga teachers, pantan ikaw teacher kami nga, di na ko tudloan mga bata ko ano kanang hinahinayaw nagtudlo. Dili kay na may modyol. Itudlo gid mo why discretion ang management. Pananglitan ang administrator karon mga madre or mga pare or kadto mga pastor nasa Christian school ay lang kay bastos man kayo. Dili pwede kay mingon man mahigalang kwan balaod. CSE delivery shall not be dependent upon the discretion of the school administration or its teachers. Compulsory gyud sa public o private at all levels sa basic education, elementary high school, compulsory. Nya giingon pa giday, dinhi na mahigala. Gawas nga gisaysay na naha ang comprehensive kini ni ang effective contraceptive use. Gibutang pa gid diri It shall be integrated in the school curriculum. Apil na school curriculum mo na kanay mga bata ni karon. Matingala ka may tuog mo doy. Dong, day. Nag-overtime mi ma pa. Sa may nag-overtime man di nananaw mi sa mga ex din kay maurban ni imong klase. Maura ning subject nga ang ginikanan medyo mabalaka gyud. Kay malipay maginikanan, kumusta imong mga subjects dong? Inday, ikaw, nindot kayo mapa. Ang mga subjects, kumusta man ang kuan? Math, 90. Ang kuan, science, 95. O ang English pod, 98. Malipay ginikanan. Pero nagkaatsa-atsa na ka na. Gool ang ginikanan. Pero mingong anak nimo 75, 74, 73. Uy, napuwa man imong kaday dong. Sige lang kay nabawi man. Dako ko grado sa Comprehensive Sexuality Education. Perfect yun man. Diha na mabalakang ginikanan, ikaguulos ginikanan kining subjika oy. Kulti si tuhas bata. Medyo dakong kabalakas ginikanan ani. Labi pa mahigalag mag-overtime na nagipangtan-aw dito, apil man sa mong leksyon mapa. Kay ngano man, giingon mahigalo, it shall be integrated in the school curriculum guided by DepEd and international standards. Diha nang laay ron. Kay pag moingon kay international standards, mo refer man ta mahigala dito sa WHO, kini sa World Health Organization. O ako i-discuss yun sa World Health Organization, kini sa UNESCO, bida makaingon ko panggunit mo dan sa lingkuranan kay basig mga tagak mo diha. Elementary pa mga higala, tudluan na sa masturbation, tudluan na sa skills, to talk about sexual matters. Kanang elementary pa lang, pagtugtong grade 1, kabaw na sila na.
Onya, 6 to 9 years old, kahibaw na sila sa acceptable sex, mga ejaculation, enjoyment, kahibaw na sila na, lahi kini kaniadto sa mga leksyon na to, kaniadto ni Store nga tagaan, kag anatomy lang na itudlo diha, anatomy sa babae, lalaki, lahi na ni ron. Kay comprehensive naman ni ron, ha? Comprehensive naman. So, tudluan ka, kanang 6 to 9 years old, sa man ang graduha, kanang mga grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, na, hindi, LB? O kanang graduha. So, unsa man, tudluan na sila mahigala about acceptable sex, ejaculation, enjoyment, pleasure, touching one sa body, asa dapit ang pleasure, apil na sa itudlo, sa international standards. Unya ka nang mag-edad og 9 nga to sa 12 anyos. Wa pa na makakito 12 datay. Unsa man ang graduhan ng 9 to 12? O atong bana-banaon na ginas mga elementary gyapon na or ni tungtong nag high school daan. Ni graduate na. Oh, first year college, iskandil na. Kamao na sila mahigala, tudluan na sila sa skills to make a conscious decision about whether to have sex, mga higala, nga may experience or wa, pila na kanang mga kwan, apil na silang katungod. Ikaw pa'y badlongon si mong anak, kanaon niya, mga ma, ay mo kon kay katungod na mo ni nas balaod ni. Ayaw mo og kwan ma, ngano mo suko mo ani nga, mo follow lang tas balaod ma pa. Naa na mas balaod ning tanan nya, kami may mo decide og kanus ami gusto na gid may nga mo experience. Naa na mas balaod. Nga naman ni sa balaod gi pasan ni Risa nga pwede na kami mo decide ay magbutbuot na namo kay amo na ning katungod. Muraman mga higalag, nakuhaan na hinog katungod ni ginikanan ning kalakiha ug saon pagtudlo sa mga anak nga asay sakto kasay dili ning kalakiha kay kini magpag-ingon international standard diha nang laay na napita. Kay ngano ang international standard ngilngig man gyud. Ngilngig ang international standard sa sex education kay panundog naman ta sa ubang mga kanasuran, lahi man ta kay Christian country man ta, lahi man tag mga culture. Lahi po na si Risa o kuan pod murag medyo lahi po mo kay kon bitag unsay background ning Risa ha. Katoliko ba ni siya? Christian ba ni siya? Murag dili ni kauban ba ninyo sa born again inday kan? Ato lang ning agi katawa. Iagi talaga katawa ni mahigala pero bida. Ingon si Risa kay ang ubang mga senador ni kuan naman sa di lang mi dayon anang balaura ni withdraw pero ingon sa sige magpa-file lang tag substitute bill. Bantayanan ka ng substitute bill ha. Bantayanan ka na. Kay bisa pagtangtangon ning word nga international standards kay wa may mabasa. Wa lagi mabasa pero gibutang na international standards. So mo refer kag laing document adto ka sa international standard tanawa ang sa WHO. Itanaw nimo dito ang mga bata elementary patudloan na tanan. Ha? Mura nagingon nga kanang mga kaso sa bukto sa revised penal code di man mabasa pila ka tuig priso. Mo na mga ka sa bukwan. Ayaw de pagsabta mo nang mo relate di ka sa bukwan. Mo ni siya. Di pwede mo basa ka ni nga dili ka mo basag lain dokumento. Di basa nimo ni una mention man nga ang standard nga follow ang international standard. Wadto ka sa international documents. Adto ka may galas WHO. Inig adto nimo sa WHO porbida. Tuwa dito may galama mura kag makuyawan oy. Wala gina maabot ning panahon nagipasar ning balaura ang mga bata karon ha. Kabantay mo mga bata maswito pas gadget kuno sa mga ginikanan. Mabot ning balaura maswito pa mga bata unsaon pag proper pagtaon sa kondom, unsaon kini mga contraceptives. Basta niya ginikanan adto na mangutana sa mga bata dahil unsaon ganitong pills dahil. Kini ato lang ning giagi katawa mga sukit tig paminaw, no? Onya, kung tangtangon international standard, bisa pagtangtangon, di batayanan gyapon kay naman gibutang effective contraceptive use. Ako pangutana no, may ni og konsentitan pod ni sa part sa simbahan sad. Kay doctrine may giigo ni, doctrine man. Ang Catholic Church, kabantay mo pagpasal sa RH law, supak sila kay nganong contraceptives. Kadto contraceptives sa mga minyo to. Yung sa dili pwede ng contraceptives kay written mo kalendar ra gyud. Ang mga minyo mahigala mo gamit, dili supak ang simbahan. Karon, ano man makatingog ang simbahan ining ang mugamit dili man minyo. Kini namang mga kon tudluan ining mga elementary high school. Sa contraceptives okay wa man makatingog. Kini mangutana lang ako with due respect sa ato mga naminaw ang kaparian ron. Challenge ni sa ilang part. Mo ni ang angay tutukan. Kay
Kay nag-igo man is doctrine. Amay maayo kadto mga pare nga ni file og impeachment ni Sara kani mo ilang himuon mahigalang mo'y unahon sa nila. Kay kini mutandog man ni sa morality. Unsa may buhaton sa simbahan ani? Mo ni question ron dako. Kay di man grabe man pagsupak sa church, RH law supak man simbahan kay giapil pa man ganito mahigala sa kananaang kuan. Napa man ganito mahigalay orasyo impirata on RH law. Kay dili lagi ka maayo ng mga contraceptives, dili lagi na mo'y gamiton. Kaya kana minyo na nagisgot ang mga minyo nga mogamit og contraceptives. Kini tudluan ang elementary o high school sa contraceptives. Unya, dawa pa ko kadungog adunay nagsaba-saba ron. Ha? Mga ikog dispensa sa naminaw ron ha. Ako ba, og naminaw ron mga kaparian, mga obispo, daghaman ta naminaw. Kanang challenge tingali ni sa atong kaparian. Ayaw ninyo sabtan ni akong komentaryo nga mitira ko ninyo ha. Sabtan ni nga bitaw challenge ni nato. Challenge ni nga, mustadi ang simbahan, unsaon man, kining sexual education on the perspective of Christianity, unsa man. Maghimo tingaling module simbahan ani unsaon ta man ni. Kay dili kalimod mahigala nga naa naman ginang buntis daghan nga mga minor de edad. Unsa may pamaagi sa simbahan ani. Sa ato mga Christian nga mga kwan, sa born again kibaw man to sa uban nga mga kwan nga ayaw mo anak kanang sex before marriage, ayaw mo anak, ayaw. Ana man. Kaning kang Risa, halala kung bati mo diha basta importante dili mo buntis ha. Oh, liberated na gyud kayo ni. Nya international standard magod liberal man kay nang uban nga mga countries. Manundog ta nila liberated man sila. Limang ka nang ginikanan mo, di sa uyab ingong ginikanan. Okay, dong. Okay, don't forget to bring your condom. Moabot liberated man sila. Kita, okay ba ta nga ato nang apply sa ato din sa Pilipinas? Muni na kong question. So kini, ayaw sabta, ayaw sabta sa atong sa church nga naminaw na koron. Ayaw sabta nga, kini ako komentaryo nga nitira kung sa, but challenge niya to. Challenge niya sa simbahan, challenge niya nga bitaw no, unsa may itong buhaton. Kay kung dili mo mabuhat, ani maunhan mong Risa. Ha? So unsa may alternative? Unsa may alternative? So kadto na busy nga mga pare, nga, ni file sa kaso ni kuan ni Sara Duterte Carpio. Asa mayo og kato tagantos na tog assignment kanila sa inyong assignment be. Kay kini morality man ni, nagtandog man ni doctrine yun. Direct attack ni sa doctrine sa simbahan. Asa mayo og kani mo'y unahon lang sa. Kini ako ko na niya nga makahatag tag alternative ni Risa. Makahatag tag alternative. Ha? Tingali mga Christian churches aside sa Katoliko, ang mga born again tanan magsabot man tanan. Unsaon ta man ni kay otherwise maapsan man ta. Ha? Kay kining kang Risa in fairness niya pagsulbad mo kuno niya. Ato sulbaron ta ni unsaon ni. So unsa may Christian way, Catholic way of solving this kind of problem. I-present sa ni dito para nga naatay alternative. Kay kining kang Risa mo may ang solusyon. Pero para nako mo na akong gingon, kung mo ni solusyon Risa, may ni nga estadihan sa digdugang, ayaw gidali sa Senator Risa. Gusto mo niyang ipasar na dayon karon 19 Congress. Ayaw sa. Doon anta sa digmayo. Kay mura man isag sakit ba? Ang atong naso doon na aning sakita ron. Ha? Nga niya tayo mga batanon, mga minor de edad na nabuntis sakit na. Pero kani ba may solusyon? Wa bay laing alternative? Mo na akong question. Straight to the point. Parihara ni ba masakiton gida sa ospital. Pagda sa ospital mingon, unsa may tambalan ni? Kinahanglan ni siya kuan. Kinahanglan ni siya tambalan aning tambala para matambal is kasing-kasing. Pero pagsabot sa mong pamilya, kamong tanan igsoon pagsabot mo kay kini ra mga tambal para sa kasing-kasing ni pero mo igo ni kidney ra ba? Mo igo ni sa kanana ang ubang part sa lawas. So pagsabot mo kung unsa ba ni, panan kimo. Sabutin ninyo kung okay ba mo kini inyong ginikanan. Tigong-tiguang na ba ni? Sa may inyong kuan, okay ta, mo ni ang solusyon gyud pero naapoy complications ani. Pagsabot mo nya, yan may consent. Manan doktor oy. Asa may imong kuan, adto sa operating room, padan mo nga, unsa may solusyon ni operahan ni. Ingon gyud ka, mutan pwede ka mutan doktor dok kanang wabay laing alternative ni dok kung di sa kung opera dok. Nabay lain nga tambal ba kani usa nya unya anang tagwa nagilain di kana na lang tingali. Pero in the meantime pwede bag naami o naaman. Mo nang di mi doktor wagid opera ra gyud ni. Ngay kag sikan opinion. Ato ka sa expert pingwan na pwede ba naman tay tambalain. O kanila sang tambala may kuan na kay basig mahilis na di kinahanglan operahan. Nga naman kung dili ka in pain, di ay lang sang operahin na kini man in pain. Ngita lang sa taglaing alternative. Ha? Kay kini karon sama ning sakit. So ang usa ka tawo na sakit ingon gito mga anak, hindi RBO, kamo mga anak pagtapok mo mga anak pagsabot mo sa man.
Pagsabot mo unsa may itong kuan ni, ang ginikanan. Okay ba mo ato operahan ni or dili? Kay naa may consequence pod. Pagsabot mo daan, kay di man pwede nga kuan. Pagsabot mo number 1, kay atong operahan ni mao ni tambal. But dunay complication delikado mamatay ni pasyente di kagwantas pag-opera. Mo na pagsabot mo tanan. Number 2, pagsabot mo kay dako magasto ni, di ba kumupira guay bayad. Kinahanglan ni conscience tagtungod ha kay bayad na bumudaan ni ko na kay ako na ba mo surgeon eh kumupira ko bayad. Ato ni agi katawa may gana pero bitaw tinuod bitaw sabutan ni sa tanang stakeholders nga klaruhan ninyo kay kini makaayo pero mo complicate ni. Sumoro po ni nga kining solusyon na to sa mga batanon nga buntis mo ni atong solusyon tuduan tanas tanan contraceptives. Okay ba mo? Or na pa ilain nga alternatibo nang mo take time ni kay dili mahimo nga basin unya nga sa ato pagsulbad og problema mas naka-create pa ta og mas dako pa unya nga problema mga higala.